everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Hay, kakaroon naman. Nika, may kasabot kong kasosyo sa negosyo na ako sa meeting karon. Kaysa ka kasosyo ni Mus negosyo, babay o lalaki? Siyempre, lalaki. Sigurado alam yun nga lalaki na ha, Eman. Kay kung babay ka na, ako din ang patyon. Nika. Nika, kalma lang. Unya na ta maglalis kung mo pauli na ko diha sa bay. Tiwason una namo ang among meeting sa kong kasosyo. Eman, wa ko magkumidya. Tinuod ang akong gibahad nimo. Oras nga mahibaw-an ako kung kinsa ka ng babay nga imong gikabuangan. Mamatay yun siya. Wa ko'y babae di kabuangan, Nika. Kana ang ibutang sa utok mo. Bantay bitaw. Mga kayo kita kung imo kong binuangan, Eman. Wa ko magbinuang. O gusto na ng pagpangabubuho ni mo kay ikaw ray masakitan na, Nika. Basta lagi. Hilom na. Bye. Sabok! Klaro kayo nagbinuang ako si Eman. Lalaki pa kunuhay ang iyang gikaabot. Pero babay di ay. Shit, makalagot. Kisa magid ka ni babayan ng iyang gikaabot. Kinahanglang mailahan ko siya. May mga pictures gyapon ning duha ni Eman ining maong kwarto. Kining usa ka picture. Naa kini sa busay. O kining usa. Nami sa sud sa auto. Bisan unsaon. Mas daghan og kamatuoran si Eman nga iya kong asawa kay kang Joseph. Unsa man kini pagkahitabo. Mura man og maglisod ako sa pagtugkad ni ini. Sukad ka mawa. Karon pa kumutulog og balik ning atong kwarto sa lumi. Eman? Sakit kayong una-unaon nga nawaha ka na ako. Ngano nagtuo man kang gikidnap ko? Tungod kay mauna ang tinuod. Gipalukat ka sa mga kidnapper nako 10 milyones. Usa? 10 milyones? Mao ka na ang gipangayong ransom sa mga kidnapper nimo sa lumi. O kay wa man dayon ni nako mahatag nila. Wala ko nila tawag kapag-usap. Nagtuo ko nga naila ka ng gipatay tungod kay wa man dayon ka nako malukat sa lumi. Sakit kayo para nako ang imo pagkahanaw. Mao nga, sa dihang nakita ko ikaw sa haya si beautician, wa ka na mawa sa kuhuna-huna. Napuno ko sa pagduha-duha. Ingon og sa... Ingon og sa unsa, Dorina. Inong sa dili ko pagkatuon ining tanan mo gisulti na ako, Eman. Niya na kining bahay nato nga ebidensya sa lumi. Unsa pa may gusto mong mahitabo? Unsa pa magklasiha sa ebidensya ang gusto nimo makuha gikan kanako? Ambot. Pero... Ayaw nagibutang sa kalibog ang tanan sa lumi. Ni anak ko nga orihinal ni mo ba na? Busa, balik na ako. Kinala makigsulti ko kan Joseph. Kung gusto ka, ako'y makigsulti niya. Ayaw. Unsa? O nganong di man ka musugot ka makigsulti ko kang Dr. Joseph Bertan. Ako ang tinuod ni mo ba na? Busa angay lang, nga aray ka mo pauli na ako.
Eman, Ako ang imong bana, Salome. Busa kinahanglan mo pauli ka diri nako sa way pagduha-duha. Eman, Salome. Ni anak kining tanang ebidensya sa mga tubangan nga nagmatuod nga ako ang tinuod nimong bana. Busa, ayaw na pagduha-duha pa. Balik din sa bay. Buhion ta pagbalik ang atong gugma. Salome. I love you. I love you, Dorina. Joseph. Iba't ang isi mo nga kasing-kasing. Ikaw lang babae nga akong gigbang. Ikaw lang. Mahal ta ka sa... Oh. Salome. Gitukmod bugod ko nimo. Sorry pero kinalang hatagan ko ni mong higayon. Aron nga ako ma-process ang mga panghitabo karon. Dili sayon kini nahitabo nako. Duha ka mo nga ako nahimong bana. May mo bang biyaan una ko nimo dinhi? Dili normal kini nahitabo nako karon. Duha ang akong bana. Imposible ka na. Mao na kinalang ko higayon. Aron nga ako matugkad kinintanan. Okay. Ngayon, dili. Imo kinimbay, Salome. Niya ang imong yawi. Yawi, hatagan ko ni mo yawi. Kinanglan nga makasud gawas ka dinhi sa gusto nimo. At agad na kaghigayon nga makahuna-huna og maayo. Salamat. Sige, may atimanon pa ko negosyo. Ani ka dinhi hangtod asa nimo gusto. Kalapat na sa kumo. Nganong nahitabo magkining tanan. Nganong duha man ang akong bana. Pero, kinalang ako kining masusi. Usa kanila ni Joseph ug Eman ang namakaka. Ay, Doc! Ay, ano balik malagi dayon ka? Kuan, nagdali ko. May pasyente ko nga nagpaabot ako sa opisina. Ay, okay, Doc. Ay, unya. Ay, unsa may nadiskubrihan mo dito sa kabalayan sa umot sa bahay ninyo nga nasunog? Wa ko'y nakuha ang informasyon dito. Wa ko'y gikasulti-sulti dito. Sige, diya ka na. Ay, naunsa naman ko yung naong. Ay, mura magbalisa kayo. Ay, di ko mo to. Nyaway na itabo nito. Ay, doon na. Pero di lang doon siya musulti kung unsa ni. Nanawag na sab si Joseph. Usa ba kay ako isulti niya? Hello? Dorina, ay magkaroon. Oo, okay ra ko, Joseph. May gisusi lang ko. Bayan sa unso man ang gisusin mo. May baw ka na. Ayaw na lang kong paabuta sa panihapon, ha ba? Di ka na sa mupauli, Bay? Ayaw kabala ka. Wa ko magpinuang, Joseph. Ay kabala ka. Dili ko hugaw-hugawan ang imong pagkabana. Salamat. Kung magpakuha ka, ako'y mukuha nimo. Ayaw na. Mupauli na ko diha. I love you. Sige, Joseph. Salamat. Bye. Ganun hadlok ba kumutubag ni Joseph og I love you. Pero, ganun mas bugat man ang akong gibati para ni Joseph kay kang Eman. May problema gid sa Dorina. Basi nagduda na siya sa iyang... no. Dili ni mahimo. Dili mahimo nga mawa si Dorina nako. Mahal ko siya. Ay, Doc. Ay, di aning imong red wine nga gi-order ko. Sige. Ablihin na kay mag-inom ta. Ay, hala. Ay, sa gulso na lagi ni Doc. May nakahasol lang ako. Gusto kinang mo inom ko. Ay, kung unsa man ang nakahasol ni mo, Doc. Ayaw, padaan. Gusto ka na eh. Dili mahimo nga magpada ako.
Kinahanglan buhaton ko ang tanan. Hindi mawa na ko nga akong asawa. Ay nahibaw na bakas problema ni Ma'am Dorina to. Noy, nakasuway ka na ba nga nagmahal ka og makabuhat kag mga butang nga supak sa balaod tungod sa maong pagmahal? Ay, ha? Ay murag laom ko na. Tubag ako, Noy. Oo eh. Ay daghan man galing nagpatay tungod sa gugma. Ay ingon ana ng may gugma. Ay mabuang. Oh, ha? Hello. Bimbo. Miss, nasundan yun sa kong sinahulan si Boss Iman. Hain siya karon. Sa kumbay ang boss niya sa kumbay niyo, Miss. Unsa? Ang bay nga may sapa sa luyo, sumpay sa sapa diri sa bay? Para, Miss Nika. Kita niyang papay di sa bay nga. Nga giingon ni Eman nga gusto niyang paliton. Pero, Miss, dili ka nga ang mga babae. Maong tahiya sa bay nga iyang giyantuan, ma'am. Ha? Masin ba yaong nagsambot na sila sa presyo? Nagkasuko, ma'am. Dili ko masuko kung makakita na ko sa dagway anang babay nga kauban niya diha. Ako rin ipagkuha ang picture sa akong kisilong. O sige, kanang maklaro yun ang naong sa babay ha? Yes, Miss Nika. Boss, nganong niya man ta sa inanan, boss? Gusto kong makaunahuna og tarong, Dopoldo. Saon sa man, Boss Eman? Gipatuon ako si Salome nga gikidnap siya maong nawa siya sa kong kinabuhi. Unsa? Dili gid mahimo nga mahibaw si Salome o Dorina, boss. Nga imo siyang gipapatay nako. Hilongga ko! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!